DXDC Tatak RMN. Mauban nato, Information Officer, si Sir Christian Paul Vertodazo. Sir Paul, may buntag po. Hello, maing buntag, ma'am. May buntag, sir. Kumusta mo, sir, sa Madungog DSW? man. Klaro man, ma'am, no? Madungog. Yes po, klaro kaayo, sir. Mangutana mi, Sir Paul, ang atong listahanan dinhi sa Region 11. Unsay update karon? Ito, ma'am, no? Ang listahanan karon, ma'am, ato naman ni siya na tackle last time. So, ay maghatag lang ko og brief background lang gid, ma'am, sa listahanan. Okay. So, si listahanan, isa ni siya ka, ito magiging ginabalik-balik no, na information system who identifies where asa o kinsa ang mga poor households diri sa ato ang region. So, amo ni siya ginabalik-balik na si listahanan, yun, dili ni siya nagahatag og mga programa. So, si listahanan is purely database of poor households. So sa karon, ma'am, si listahan na gud ang reliable source karon sa para sa ato ang mga poor households. So diri nato makita o mailhan kinsa gid tong mga pobre diri sa ato ang region, sa Davao Region. Sa pagkakaroon, ma'am, humana na ato ang ma'am, no, mga series of validation o assessment. So karon, ma'am, naa na gid tay result sa poor households. So sa Davao Region, ma'am, naatay na-identified na 333,513 ka mga households nga mga pobre Okay. diri sa ato ang region. Sorry, sir. Can you repeat that, sir? 333,000? 513 ka mga 513. households po nga ato Okay. ang na-identify nga mga poor households Okay. diri sa Davao Region. Pero kaning 333, ma'am, ang na-assess gud ani o na-interview 903,267 households. Okay. So mao ni ato ang interview sugod ato ang 2019 ug nahuman ta naatay mga series validation, so nag-end lang gud ta atong May this year kay naatay gipahabol ng mga pantawid beneficiaries na ato apod silang gi-interview or gi-assess. So sa tanan-tanan, ma'am, naatay 36 around 36% sa ato ang na-interview nga mga poor households diri sa Davao Region. So sa ato makita, ma'am, below 50% siya, no. So dili na gid kaayo siya, dili kaayo taas gyud ang ato ang mga pobre diri sa Davao Region. So naalantay 36.92% na identified poor. Opo. So, Compared, Sir Paul, last nato na listahanan, unsa man ni siyang 36%? Ning saka, ning naog ba? Or nagpadayo, same lang? sa ma'am, base sa trend, ma'am, Yes. saka lang siya na ay gamay na pagsaka tungod po Gamay. sa kay Okay. isugdan nato ni siya, ma'am, no, 2019. So naabtan pa gid ta og katong pandemic ang COVID. So katong mga naa sa nagatrabaho sa lagyong lugar, ma'am, like sa Manila, so, outside Davao Region, ma'am, pag-abot sa pandemic nanguli sila. So dito natala na to mga ni daghan pod ang ato ang na-assess. Ug sa karon, ma'am, sa result medyo ni saka pod gamay ang ato ang identified poor households diri sa Davao Region. So dunay pagsaka. Dinhi sa ato, sir, sa rehiyon, unsa ba nga mga probinsya, sir, ang dunay pinakadaghan natong na makonsider nga mga kabus, sir? Sa karon, ma'am, no, aning 333,530 households, kani siya, ma'am, magnitude of poor household ni siya, ma'am, base ni siya sa kani ako i-mention karon, ma'am, ng mga provinces, base ni siya sa na-assess or na-interview versus sa ato ang identified poor households. Okay. So karon, ma'am, pinakataas og pinakataas og natala na kapobrehon sa diri sa Davao Region is unang gyud ang Davao Occidental. Naa sila 58% o around 58%, ma'am. So lagpas siya sa 50% ang identified poor households sa Davao Occidental. Then nagsunod niya, ma'am, ang Davao Oriental nga naa siya 55%. So Okay. above 50% yapon. Yes. Then ang ikatulo, ma'am, is Davao de Oro nga naa siya around 43%. And ikaupat, ma'am, ang Davao del Sur nga naa siya 30%. And sunod, ma'am, ang Davao del Norte nga naa siya 29%. And last dayon, ma'am, si Davao City. So excluding na ni siya dito sa Davao del Sur, ma'am, na 30%. So si Yes. Davao City, ma'am,
allow na siya ay 23 around 23% na identified poor households po. All right. So sige, mao ni ang latest. So Occidental, Oriental, De Oro, Del Sur, Del Norte and Davao City. At Davao Mao ni City. ang- Yes Opo. po, ma'am. Mao ni ang mga based. Pero napunta ma'am, na-prepare na mga figures, ma'am. Pwede po nato ni siya ma-share karon. Sure. Katong ganina is aton mo itong mga percentage. So Okay. una ta ma'am sa Davao Occidental, ang natala dito ng mga poor households is 45,525. So households kini siya ma'am, murag matagbalay ni siya, Okay. dili ni siya individual. Okay. Then ikaduha ma'am, katong Davao Oriental na siya identified po na 71,480 households. Ikatulo, si Davao de Oro ma'am na siya 69,218 households. Ikaapat si Davao del Sur na siya 40,440 households. Davao del Norte na siya 59,052 households. And si Davao City na ay 47,798. So mao ni siya ma'am. Yes po. Sige. So Mga na-identify pamapiti. ba ta diha, no? So mao na ang Yes, latest ni sir, no? Tama, sir? yes ma'am. Oo. As of July 2022 ni siya ma'am na Okay. data result po. All right. Sige. Mo ni ato ang latest karon. Pero naatay ma'am umaabot pa natay data pod na May 2023 but wala pa siya karon nahatag sa diri sa ato sa Davao region kay naa pa siya sa central office. But waiting ta ma'am, willing pod nato to i-share ang ato ang data sa katong pinaka-latest yun na May 2023. But karon ma'am kani atong gihisgutan karon is July. as of July 2022 po. Sige po. Sir Paul, ang May 2023, lauman bang ipagawas ni this year or next year pa? This year ma'am, This year. mahatag na ni siya or ma-endorse na ni siya from central office. All right. Paingon diri sa ato ang region po sa listahan ng Region 11. Sige sir, salamat kay sir. Sir, lastly siguro before ang imong mga dugang pang gustong ipahibaw sa atong mga tigpaminaw para maklaro lang sa naga-paminaw karon, no? Para asa gani ning listahanan sir nya unsay makuha. Kung Yes na po. ako sa listahan sir, unsa may pasabot ana Sir Paul? So kaning listahan naman no sa akong na mention ganina is a database of poor households. So karon naman tay gipahigayon ng mga assessment. So karon na natay result na mga poor households. So kaning mga poor households ma'am na naadri sa listahanan is mao ni sila ang mahimong potential na mahimong beneficiaries sa ato ang mga i-implement ng mga program. Dili lang ni DSWD but sa tanan ma'am pwede si NGAs, si mga LGU, private na mga stakeholders, pwede mo gamit ni listahanan ma'am. Kaya si listahanan ma'am good ma'am is kuha na gini siya no, poor households good. So kailangan din nato ni sila tabangan. So ato ang mga NGAs na sa national government agencies. So si listahanan ilahang gamiton para mag-select or magpili sa ilahang mga beneficiaries na i-implement. Ay naaman sad tay executive order ma'am 867 na nag-mandate pod na ang tanan NGAs is i-adapt nila or ganito nila si listahanan. All right. So auto ma'am, so mahimong potential beneficiaries pid ni si mga identified poor household na sa listahanan. So klarohon na to. In fact ma'am, Potential, okay? sa DSWD lang ma'am no, Opo. sa itong pagkahibalo gid is naman tay mga kaning pantawid na program. So si pantawid beneficiaries ma'am diri po nila gikuha ang ilang mga beneficiaries sa Yes. listahanan. All right. So bago makasulod sa pantawid program, so kailangan yun na naa sila sa listahanan. But dili pud tanan naa sa listahanan mga poor household is automatic masulod. Kaya naa magyapon na sila mga criteria kung unsaon nila pag-select pod sa ilang mga beneficiaries po. So same gihapon sa other ma'am sa other NGA. So mao gihapon na sila mga criteria but silistahanan ilahang mahimong basihan po para makapag-select sa ilang mga program beneficiaries. Idugang lang po dahil na kung kay nahisgutan naman nato tong mga poor households ma'am. So kung kinsa to sila ato na silang mahibalan pero ang pangutana karon ma'am unsaon ni siya paggamit or unsaon ni siya pagkuha. So kani siya ma'am importante lang gyud pud kayo ning amo ato din mapaabot na ang kaning database ni listahanan is pwede gini siyang makuha sa ato ang mga stakeholders atong mga partners
dili lang si NGAs, si LGUs, at pwede si LGUs, at pwede po si private stakeholders. So ang buhaton lang karon ma'am sa mga gusto mo gamit sa listahanan sa pagpili or pag select sa ilang mga beneficiaries, mamahimo lang silang mag-request sa amuang sa DSWD. Okay. I-address lang nila ang ilang request letter sa Mhm. amuang regional director, si Attorney Vanessa B. Gokong. Tapos dito sa letter, ma'am, i-indicate lang din nila ang specific purpose kung saan nila ang mga list. Mhm. Kaya ang ato ang database, magud ma'am, naatay tulo ka pa maagi sa pag-share. Okay. Naatay list of data subjects. So, Mhm. pwede na to siya ihatag tanan, ma'am, mga pangalan, tanan sensitive personal information, ma'am, ma-share na to niya sa ilaha. Alright. So kailangan lang gid nila og request letter. So Mhm. ikaduha ma'am, naatay na yung matching. So kung naa na sila yung mga na-identify na mga possible or potential na mga beneficiary nga ilahang isulod sa ilang programa, so mamahimo po nila ning ipa-name match, ma'am, para Alright. masiguro nila kung kaning mga tawhan na o kaning mga pangalan na is karapat-dapat bigyan sila kay kung naa ba gid sila sa ato ang poor database o sa ato Okay. ang database of poor households. Alright. Kaya ang ikatulo, ma'am, Mhm. ay statistics. So kanila gid ma'am statistics. So ang kailangan lang gid request letter lang, ma'am, kung gusto nila mahibalaan pila ka buok pobre diri sa Davao City ingana. So kana lang yung tulos. Ang kailangan lang gid, ma'am, is request letter, but katong naay sensitive personal information is kailangan na po nato siya mag-forge og MOA kay para maprotektahan po nato po mga pangalan nga naa sa ato ang database Okay. atong pag-share. Sige po. So katulang Salamat. tulungan. Thank you, Sir Paul. Until next time, sir, mag-iskot ang listahanan, sir, further. Salamat, Sir Paul. May buntag sa DSWD 11. Sige, salamat po kayo, ma'am. Salamat po. Myself, labi na gid sa inyo, ha. Salamat kayo sa opportunity nga Mhm. pagpaabot sa update sa listahanan. Yes Okay, po. thank you, ma'am. Every Thursday kasama abonato ang DSWD 11. Hello mga kasama, please i-support nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXDC 621 RMN Davao.